Yami karon sa among okrahan. Nya, mamuwak mi og santol. Sige, bye. Mamuwak sa mi. Hello, mamuwak na mi. Kay naghangin gahapon daghan ka og puwak. Wow. Kulak-kulak sa mangga. Darag santol. Santol. Hala mo dito wala. Wala Atong kapukon bi. O dari dia matiti. Kilid kaya to. Uy, dilapas wag ako. Daghan kay gabadyo. Mamulak kay dili ka saka. Wow, wait, that's mayroon di ay kay. Wow, ulami. Wow, kuno ulami. Daot maguban. Ay, Guys. what? Arang kadako. Abi kapukon na natin ari. Majijiway ko ano? Sabi lang ka naman. Ni, kami na. Buwan naman. Karidiya ka. Na, daghan. Napoy watan. Sayang naman si Jana daot. Bitaw. Na may daghan dito sa ibabaw tuwa. Sa magaw. Uy, nadaot ang isa to pas punuan. Di mi kasaka. Kana na lang. Ay naligid pagad sa tigon. Ang saon na ba itong santol bitami? Kanang imo siyang pakpakan dya. Kanang diyang kuanda ni kay imong iso sa garapon dya butang kamay. Ah, santol nga kuan. Kanang naay. Matamis. Nagal ko yung video na to. O, pakpako na nun. Yes, daghan. Kuwaw ng liso. Mm. Adoy na ang dadto. Kuan to ama Gigi, murag na ay dadto. Asa? Tuwa. Ato ba tuwa? Asa sa gawas? Oo, murag na ay bago pa. Ito man Gigi, tuwa po tuwa. Yung gawas ko. Sige. Nawa, hindi ko kitaan din. Gawas ko, kay mamunit kong santol. Dagang santol. Dan hirap ako sa una dari di. Ha? Asa yung gilid? Tuwa. Kana? Oo, hindi mo nakita. Gawas ko eh. Asa ba ni? Na. Himus. Gamay pa siya dyan ang hug na. Dagko, nagtilapia, may nakita na darhe. Nakita na bitaw. Ay, maglampas na lang ko ani, be. Ano? Masaglagaro, be, ikaw. Maglampasan. Hagi mo tani mate. Leslie Kulanan. Lingkuranan ko na, be. Lingkuranan? Kay labong di anak ko dari, maglampas naman ko. Kay na ini challenge nga maglampas ko no ko kay dako ko no ko og lagaraw. Sundang. Alage. Huwag kuman nagpamuwak, maglampas ko. Dali, be! Pikas-pikasin. So, sa garap, mambutang ang kamay, pila ka adlaw. Magbuta ang magnana ta. Yeah. Yun o, marami. Gawin natin. Magdala tayo niyan. Balatan natin. White sugar. Oh, balatan Ay, natin. sa balitik, eh, maitim. Oh, hindi ba pwede? Ma-brown na. Kainin ko man to eh. Snack to eh. Diya kailangan ikuan sa kamay. Pag magtatrabaho, may snack. Pero kamay wala pa. Kailangan ko sa kamay. Ay, kanang asin. Ihumaw. Aslim eh. Ba't maasim ang santol? Nagtanaw nila rin kaya. Atlum. Nga. Nga. Ito ko siya daw sari ah. Kain Sakit tayo. ang panga. Bitaw. Gutom ako eh. Nagigil ako sa inyo. Nalagay mo rin si Boy Tapang. Girl. Girl Aslam. Tapang. Naiiyak ako eh. Hindi ako. Para ba Muna yung snack og bukid. please like and share and comment. Bye guys. Baso guys. Naman nakikita mong baso tuwa. Hi Busog ko. Aba. Wala, sorry, baso. wala tayong hamburger eh. Baso, ba't? Day. Baso. Bito Sinsya na, walang hamburger. Santol na lang.
Masisi bantay ka na ibaso na. Hmm. Iya. Ayo. Iyo. Baso na to Masisi. Gikain ni ja. Jag na iud. Gali ra si jam. Gali ra si jam orange na. Pare bang lasa? Wa na to Masisi. Baso na to. Ew. Pait may pait. Uod ko na ng pait. Ibang lasa kanina. Sabani. Ayo dari huy. Anong vitamins yan? Vitamin C. Hmm. Iwas COVID. Kaya tambid. Iya. Yan. Dapat kuhain ang nakakasal. Sabi. Natin no, kabrang kahoy. Ah, kani? Oh. Dito. View. Nice view siya. Ito ang mga gawain sa taga-bukid. Kasi tawag na namin lasang. Forest. Forest. Gubat. Gubat pala. Uy, ano ba to? Gubat. Naliligaw na ako yan. Challenge accepted. Lampas. Maya, ipakita ko sa kanya ng laan ako dito. Masisi. Oh! Nangawat man kuno atos. Kuno hay mga Masisi. Naman kami nangawat. Unsa man? Ya pagkahamad kay iniingal lang dyan. Hoy, parang nawawala ako. Nawawala na ako dito. Dalawa ko na ikalang katong kuan. Pheromona. Tingnan mo ka na. Yan lang ang dapat sa'yo dahil mangawat ka sa akin. Nangawat. Kamusta ka? Nangawat. Nangawat. Hindi mo matutunan, ah? Unsa ni day? Puti. Makain na. Wabdob ni. Ba, kuaon man na dyan. Ay, ukbon dyan mukaon. Pero luudan ko. Wala kasi kaming tour ngayon. Kaya dito na lang Walang ako. adventure, kaya dito na ako maglilinis sa tabi. Tapos na ako yung kumuha ng okra, Majiji. Ay, salamat. Gugulay na yun mamaya. Oh, gugulayan na to ni Mama. Ah, gulay na. Kaon na ta. Ay, Ay, Diyos saan ko nila? Lord, excuse me. Ihahatid. Giigang kami gajakit ka. Sabi na kay... Ano? Ako na protection ko na para sa mga... Sunlight. Lupad. Uy, mga galak. Makagawas ng mga kuan may bato. Di man kay sagbot man day. Di ba kariba diyang trapal makagawas ng pato. Pero di lagi sila magawas day. Di mo sila gusto. Mugawas, Majiji. Kaya mahadlok man sila atos puti. Mugno man tong makang puti, buing tong patuha. Mako po sila. Baji to laki. Bawo mo rin maglaki? Bayot. Bayot? Di man, isag man. Isog. Tumboy me. Tumboy. Oh. Tumboy pala eh. Wala. Ito yung gawain sa bukid. Wala kasing building. Dito kami sa damuhan. Kasi kapag mahirap kapag nakasa, nasag na ay building. Kasi rin ito dahil nagdididi. Ah. Oh, tak. Ain mo. Uy, Day. mga ud. Ka. Ah. Kunti be. Okay day. Alis ka dyan muna. Baka may malag... Anong ginagawa ng butterfly na to? Bastusun sila. Hindi. Nag-ano sila eh. Nagmi-meeting para makaanak sila. Yeah. Yan eh. Nagmi-meet sila. Oh. Eh, huwag natin pakialaman. Ano nila yan eh. Happenings. Yeah. Managhan. Picture di Para ati. dumadami sila. Ano dito eh. May maasib na santol. Tsaka ito may matamis. Ang tamis ang pagmamahalan nila. Diba? Sure. Okay. Malinis na siya guys. Ayan oh. Wala, ano yun? Yung lula niya. Sawa? Ni ate. Kung masisik itong gingad. Makikita na dito yung tilapia. Oh, Ay, sawa? parang merong
Boses. Ganda ng Majiji mo lugar. to, majiji. Kung kuan ko na dana na. Ningan ako nun, ningan ako na dyan, ningan. Tapos baldi dyan, ningan ha. Yan, nilinis ko. Bukas na naman. Hihirapan ako. Nakag-insect na. Bye guys! Don't forget to like and share and and subscribe. Bye! Bye!